Buhay may gabi, Igsoon, o netas programa sa timbangan sa Katarungan at ipanginaot ka na mo sa may panglawas. So, welcome sa itong tulumanon. Kamu nga doon mga pangutana, ichata katagaan na nagpagtagad din gabi una o sa ato usab nga pagtuon at usang ipanimbaya ang ato nga mga ah, kauban diha isuon sa buhat diha sa California, no? Ni Mr. and Mrs. Siguro Bago. Ang ila sa kulay paglubad nga pagsuport sa itong buhat din sa Pilipinas, labi na sa mga krusada. So salamat kayo sila usab nga makanunayan ng pagpuloyo sa ato usab isuon nga ministry diri sa Pilipinas. Ug usab diri sa uban nga nasod diha Luzon, Visayas ug Mindanao diri sa Pilipinas maayong gabi inyong tanan atong ipahinaot kanamo sa mayong panglawas. Ug usab sa gawas sa nasod may buntag may hapon may kadlawon may udto ug may dung gabi alang usab sa ato nga mahigala nga naminaw na tan-aw nini ato isuon nga tulumanon. Ay kalimot sa pag-subscribe sa ato usab nga Facebook page ang ato usab nga timbangan sa Katarungan Ministry, no, aron sab nga makatabag ta sa isyon nga buhat diri sa nga atong ginahimo karon. Bueno, sa isyon nga pagtuon ning gabi una atong dagaan og pagtagad nga tungod sa kadaghan igsuon sa mga relihiyon bitaw nga nagwali nga sila mo'y tinuod. Posible ang uban ng mga tao malibog na o asa repet ang tinuod ani kay daghan man kay wali. 50,000 kapin ka mga relihiyon sa ibang kalibutan. Nagwali nga sila mao tinuod. Mao na ang uban may gala, mingon na lang nga kini yung pundo pagwarta man. Ang uban nalibog na. Kung asa gid ini ang tinuod kay sa kadaghan igsuon nga nagwali. Pasultian ta mo nga kung mangita mong tinuod nga relihiyon. Kanang tinuod nga relihiyon ba? Sayon ra sabton, sayon ra sa iluhon, pinaagi sa mga pagtulunat. Nga naman, sugod tagbasag bersikulo mag-isunod. Para ato gimasabtan pa kayo ang gisultis pa lang kasunod. Sa Matthew City, versikulo 16, naging unya. Matthew City, versikulo 16. Yeah. Matod pa sa mga pahayag, usa sa mga pag-ila sa matuod isuon nga pundok ato makita sa Matthew 7:16. Mailan ninyo sila pinaagi silang mga bunga. Pagapupuon ba ang paras gikan sa mga kasapilitan o ang mga igos gikan sa mga kadyapaan? Kung nadikas 15, naging unya. Kinahanglan magbantay kamo sa mga mini nga mga propeta. Nga moana kaninyo nga managsapot sa pagkakarnero apan di ay sa sulod nila sila mga lubo o mga manunukub. Unsa may bunga ison? Kanang binuhatan. Ang buti pasabot magkaisuna nga kining tao atong maila nga tinuod nga iglesia, tinuod nga relihiyon, pinagis binuhatan, pinagis siyang buhat. Bisag kung saon nimo pangusop ug wali. Nga miingon ka kini among pundok, tinuod gid ni kini among pundok, tinukod ni Kristo. Bisag kung saon pa nimo wali, pero naa ang bisyo, hubog-hubog, inom sa makahubog nga ilimnon, sugal, disco, usaon pagtuo nimo ana nga naa ka tinuod nga pundok. Nga ikaw nga nagsulti ang imong bisyo, pirti man daghana. Usa na ang ilahanan nun. Sinultihan. Ang baba na puno sa balikas. Asa mo kuno na makita ang tinuod nga iglesia, tinuod nga pundok mga igsoon. Digin ba kita diha? Sagun saon. Muna nga sayon ra ilhon, bisag unsa pagkadaghan igsuon ang relihiyo sa kalibutan karon, di gyud mo maglisod pag ila sa tinuod nga iglesia, tinuod nga pundok kung basihan nato ang Biblia mga kaigsoon. Di kita maglisod. Maglisod lang ato kas referensya pa ingon. Pero ari kas Biblia pa ingon di ka maglisod. Sa tinuod lang.
usa sa mga binuhatan. Kung inyong itolerate ang inom sa makahubog nga ilimnon, ayaw pagunahuna nga kanang pundok yung pasakupan tinuon na siya, piki na. Kadaghan ta magkatanaw sa mga live, sa mga pare, sa mga CFD ato makita nga naa ang inom pastila baita. Mga pare nagtudlo nga pwede mo inom gamit pa gani ang Biblia nga miingon pa nga ang dili mo inom ug matuman ang dili mo inom ug magkahubog ilim mo iya sawa nabali man na. Nabali gid. Kaya ang nagsugo o ang naay balaod nga ayaw pag-inom sa makahubog nga ilimnon ang Dios nagsulti ana. Muna nga sa atong una-una ba? Di ka ta maulaw mo claim nga kining among bundok gitukod ni Kristo, kining among bundok tinuod gini unya to ang kasugalan na akas inuman nahubog na ka unya mo angkon pa ka nga tinuod ka pundok. Layo ra oy. So di ata mo igsuon. Bisag unsaon pag-angkon nimong tinuod ang iglesia pasakuman nimo. Kay kini mga CFD ko sugin mga angkon. Bisag unsaon pag-claim nga naamos tinuod ng iglesia. Resultian ta mo walay CFD nga dili mo inom magkahubog ilim. Sigarilyo, tabako, inom, sugal, naa sa mga CFD. Oh, naa. Sito ka na bisan kay daghan ko amigo mga CFD sa gayan. Nga magwali hubog na. Ngano man? Kaya wala nila ibawal ang pag-inom sa makahubog nga ilim nun. Ang tinuod nga iglesia mag-isunan, ang tinuod nga reliyon nagbawal na sa pag-inom sa makahubog nga ilim nun. Bawal ang sugal na. Bawal ang sugal, bawal ang disco, bawal ang pagpamalikas. Naan mo ng tinuod nga iglesia. Pero kung sa inyong pundok, grabing inom, sugal, disco, sorry na lang yun. Nga di mo kapasar kung mo claim mo nga tinuod mo iglesia. Tinuod mong pundok. Mo claim bagay nga, kining among pundok, tinuod ni Kristo. Ang iglesia, Roman Catholic Church, tinukod ni Kristo. Unya ang membro sa gitukod ni Kristo, gasampares kahubog. Nga na inom, sugal, unya, gitukod og Dios kuno unya ang membro sugarol. Mas lang paita. Ang ilang mga depensor, mga CFD, mga palahubog, matabang na. Kung naa galing dili mo inom nga CFD, kana ako nag-appreciate. Pero sa akong una-una sa observation ison sa observation ako tungod kang ilang mga kadaguan wala magdili sa pag-inom mo kahubog nga ilim nun. Wala si ibdi nga di palahubog. Wala si ibdi nga dili mo inom mo kahubog nga ilim nun. Muna pinakaklaro. So, kung arikas kitawag nga pagtulunan kung matuod ng iglesia, di ka pasar kung Biblia ang basihan magkaigsoon. Di ka pasar. Yan. Sa Juan 10, 27, 28. Natin gisay-say sa Biblia nga usawan pag-ila nato nga kanang pundok ka tinuod na. Usawan pag-ila nga kanang iglesia ha gimanduan na ni Kristo, gimanduan sa Dios. Sayon ilhon. Usa lang. Yan. Juan 10. 16, 27, 28. Klaro, hindi. Giplastar sa balang kasulatan. Sige, ingon direksyon. Ang akong mga karniro naminaw sa akong tingog. Nagsunod ka nako og ako nakaila kanila. Ang tinuod nga iglesia or katauhan sa Dios nagsunod sa Dios. Napakita na.
Kita mo nga si Kristo ni inom o magkahubog ilim. Magkabasa mo na. Nagtudlo ba si Kristo? Kaya nga nga, ang akong mga karniro nagpatalinghog sa akong tingog. Karon ang pangutana, aduna ba'y sulti ni Kristo nga pwede ta manginom o magkahubog nga ilimnon? Pwede ta manigarilyo, manabako. Pwede ta manugal. Pwede ta magdisko. Di ta kabasa na, oy. Oh. Ang akong katauhan na minaw sa akong tingog ug nagsunod nako. Kanang pulo nga nagsunod nako maging sunod, buti pa sabot. Nga unsa gani ang pagsimba ni Kristo dinhis kalibutan sa unang panahon. Dapat sundo na to. Na dili man ta kabasa nga si Kristo nagbatasan pagkatong simbahan sa adlaw Domingo. Di man ta kabasa na. Kaya sa Lucas 16, matag adlaw Sabado, batasan ni Kristo nga moadtong simbahan. Mo ni batasan ni Kristo. Ug matod pa ni Kristo, bisan kinsa nga moalagan nagausunda lang ko ninyo. Nakunakas Domingista. Mukliim gyapon ka nga si Kristo imong Ginoo. Nga wa na magkabusunod. Kay kining Kristo nga atong giingon nga maoy ulo sa atong iglesia. Siya mo'y labaw na to. Ang pagsimba na Sabado man di man Domingo. Munang dili ka pwede mo claim nga kanang imong pundok si Kristo ang ulo ana kung Domingista ka. Di ka pwede mo claim ana. Kaya imposible nga ang ulo sa Sabadista ang membro ang lawas Domingista. Di na may tabo. Imposible may tabo na. Una nga sa ato isang pagtuon, tagaan tagpagtagad. Sunod, og ako nakaila kanila. Nailhan sa Ginoo ang iyang katawhan. Sa unsang paagi, wala ta mailhis Ginoo sa ngalan sa tong relihiyon. Wala ta mailhi diha. Nailhan tas Ginoo nga kita iyang katawhan kung kita nagsunod sa mga sugo sa Dios. Tanawar ko ng Pinanday 14 versikulo 12. Sige ngo diha, ang akong katawhan mao sila nga naglahutay sa pagbantay sa mga sugo sa Dios. Ang katawhan daw sa Dios mao sila nga naglahutay pagtuman og sugo. Nga sa ato pa kung magtuman kag balaod si Ginoo, ang buti pasabot na ilhan kang katawhan kas Dios. Usa na nga basihanan magkaigsunan. Og sa 1:2 bersikulo 4 ingon, bisan kinsa nga moingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo kanang tawhana bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Delikado ba yan? Delikado na. Nga daghan ang mga tao karon nga nakaila ni Kristo. Daghan ang mga tao nga muila nga si Kristo Dios. Apan ang pangutana may gala, gituman ba ang mga sugo? Wala. Og matod pa sa Biblia, bisan kinsang muingon, ako nakaila niya, ako nakaila ni Kristo nga Dios. Apan wala magbantay sa mga sugo ni Kristo o sa mga sugo sa Dios, kanang tawhana bakakon wala kaniya ang kamatuoran. Delikado ba yan? Sa ito ba usa sa mga ilhanan sa tinuod nga iglesia, mao nga nagtuman og mga sugo sa Dios. Muna pinakaklaro. Nagtuman sa mga sugo sa Dios, naglikay sa mga bisyo, sa mga matupa, naglikay sa paghubog-hubog, naglikay sa mga sugal, naglikay sa mga pagpanigarilyo, naglikay sa mga disko. Ilhanan siya sa tinuod nga iglesia. Pero kung naan mo ning mga bisyo ha, palahubog ka, sugarol, inom kas makahubog nga ilimnon, mugdisko ka, ayaw magunahuna nga naa ka sinuod nga iglesia. Kay dili ganahan ang Ginoo ana. Magkaigsunan. Ang Bible nagsulti, 1 Corinto 10, versikulo 31. Kung ikaw magainom o magkaon
Ubisan unsa ang imong buhaton, buhata kini alang sa paghimaya sa atong Ginoo. Sa lain nga bersyon, bisag unsa imong kanon, bisag unsa imong imnon, buhata kini alang, bisag unsa ang imong buhaton, himua kini alang sa kalipay sa Ginoo. 1 Corinto 10 versikulo 31. Nakaron ang pangutan. Kung kalipay sa Ginoo ang atong buhaton, ang pangutan, malipay ba ka ang Ginoo kung maghubog-hubog ta? Malipay ba ang Ginoo kung manugal ta? Dili. Malipay ba ang Ginoo kung magdisko ta? Dili. Dili malipay ang Ginoo kung moinom tag makahubog nga ilimnon, ilabi na kung mga hubog na ta, walay Dios malipay ana. Ang malipay ana ang yawa. Sa tinuod lang. Gusto sa yawa nga maghubog-hubog ta. Gusto sa yawa nga moinom tag makahubog nga ilimnon, kay nahibalo ang yawa igsoon kung ang tao mahubog na wa na gineklarog pinulungan. Kung mahubog na ang tao, pulos balikas na, balikas, o niya ang utok na daot na, o wa na'y batasan. Gusto siya wa nga mo may tabo. Kaya Bible nagsulti 1 Corinto 10 versikulo 6, walay pala hubog ng malangit. Muna ang yawa, gusto nga ang tao mag-inom maghubog ng ilimnon, aron mga hubog sila, aron digi sila malangit. Muna gusto siya. Ang yawa gusto nga manugal ta. Klaro ba na? Ang yawa gusto mamalikas ta. Nagaron, kung ato nang gi-entertain kana nga mga batasana, ayaw pagunahuna nga nasulod ng kas iglesyang tinuod, wala. Nakasulod ka sa iglesia ni Satanas. Dito ka nakasulod. O nakasulod ka sa pundok ni Satanas. Nga naman, ang yawa gusto nga muinom tag makahubog ilimnon. Ang yawa gusto maghubog-hubog ta, gusto nga manugal ta, gusto nga malikas ta. Maunay gusto sa yawa. O gusto sa yawa nga dili ka mo pahulig sa bado. Laktod nga pagkasulti, ang yawa gusto nga dili ka mutuman og napulo ka mga sugo. Sa lain bahin, gusto po sa yawa nga di ka mutuman sa mga sugo sa Dios. Kaya klaro mo gina. Klaro ang bersikulo sa Biblia. Ang iyang katawhan mao sila nga naglahutay sa pagbantay sa mga sugo. Kinsa ang katawan sa Ginoo katong mga tawo naglahutay pagbantay sa sugo. Muni klaro, ang yawa igsuon gusto nga dili ta mutuman og balaod. Kaya kung ang tao dili mutuman og balaod, dili siya maluwas. Dili maluwas. Bisan pa kung ang napulo ka sugo, dili manuluwas. Apan kung ang tao dili mutumas na pulo ka sugo, dili gisa maluwas. Muna pinagkatinuod. Mga gaigsunan. Tungod kay si Kristo mismo gasulti. Nga usa sa mga requirements sa langit, mao ang pagtuman sa napulo ka sugo. Mao ang pagbantay sa napulo ka sugo, usa na nga mga requirements sa mga tao nga moadtog langit. Kung aribo kas pagkaon, requirement bus Ginoo. Nga ang tanan nga moadtog langit, dili mo kaon og mga mananap nga mahugaw. Dili mo kaon og baboy. Dili mo kaon og isda wala himpis. Kanang sa Ginoo nga requirement. Ayaw pagkaon sa unsang mananap nga mahugaw. Ayaw pagkaon og karing baboy. Og mga ilaga og uban pang mananap nga mahugaw, kay kun mukaon ta ana, adunay tagna sa Biblia, Isaiah 15:17 nga kung dili ta muunang og kaon ni mananap nga mahugaw, sunugon ta sa Ginoo. Na tanang Biblia na magina. Ay mo na huna may sunan na gining gigamit og Biblia. Sa inyo wala po na ana. Na ana. Kung ang mga tao mangitag gipaagi mo lusot, di gyud mo kalusot. Bisag kung saog pangitag paagi ninyo, para gid nga makaon na ng baboy, di gyud mo kalusot. Tungod kay naay tagna nga sa katapusan nga mga panahon sunugon ang mga tao nga dili mo una og kaog karning baboy. O uban pang mananap nga mahugaw,
gitagna nas Biblia mga kaigsunan. Na kung ato lapaso na, di kita maluwas. Muna pinakaklaro. Mudagan na ba sila sa Marcos City, 19, antos 20, nga bisag unsa ko nimo sulod, nabay wa pare ang nagwali. Bisag unsay mo sulod, di na makapahugaw. Okay, mato pa niya, ilibang raman nato na. Mao din gipasabot sa Biblia, di man. Sayop nga pagsabot. Usa ka pare nagwali ana. Nga bisag unsa ko nimo sulod sa lawas sa tao, dili ko no magapahugaw kay ilibang ra igawas ko na. Ay pangutana mo ni. Unsa man ni unsa may pasabot bersikulo? Wala masabdi ang bersikulo mo. Tinuod mo na nang giingon nga bisag unsay mosulod sa lawas. Apan ang mangutana unsay mosulod sa lawas nga dili makapahugaw nato. Klaro ang bersikulo, Marcos City. Nata sa Marcos City magisun wala supak na nga ingos Kristo. Bisag unsay mosulod sa lawas dili na makapahugaw. Apan ang mangutana unsang klase nga ipasulod na to. Niya, tanan to. Marcos City dayon ari ka sa 19. Sada? Sugot ag 18 para masabtan ba kayo na to. Og sa mingon kanila wala ba na kamo usay pagsabot, wala ba ninyo palandungan ang bisan unsay magasulod sa tao gikan sa gawas dili magapahugaw kaniya. Sanglit dili man kini musulod sa iyang kasing-kasing kundi nganha manglamang siyang tiyan ug busa igait sa nas gawas. Sa ingon ni ana iyang gipahayag nga malinis diay ang tanang kanunon. Tanawara. Kin unsa ang musulod sa lawas nga dili magapahugaw kanunon. Mauna ang giingon gipasabot ni Kristo. Unya baboy kay di man kanunon. Ang problema gisuon sa mga magwali kay lipat-lipaton bantaw. Nga basta musod ang humba daw ang baboy musod man na ang isda wala himbis musulod man na di na magapahugaw matod pa sa lang wali na di man nagitiuson pagbasa. Pagdiwas karon ingon nga iyang gipahayag nga malinis day ang tanang kanunon. Ang buti pasabot sa bersikulo igsoon dili gyud ta mahugaw sa unsa ang atong kanon musulod sa lawas di gina makapahugaw basta kanunon. Sumalas bersikulo wa pa na ko dugangi mga kaigsunan. Mao man gipasabot iyang gipahayag nga malinis diay ang tanang kanunon. So ang gipasabot bersikulo kung kapitulo tanang kanunon nga musulod sa atong lawas dili na makapahugaw. Pero kung baboy ang isulod ay hugaw oy. Kaya ang baboy di man kanunon. Kung mukaon tag-isda walay himbis alimango ulang hugaw ang atong lawas. Kay ang kanang mga butanga mahugaw man na. Kaya ang giingos Biblia kadto lamang dili makapahugaw nga musulod kadto lamang kanunon. Ya putana giwalay ba sa mga CMD? Gituis pagwali. Basta musuod lang kaon. Kaya matuban ni Kristo. Wala nakiwasa ang maong bersikulo sa Biblia. Ikaduhang punto. Ang mga apostoles mo'y nangaon. Og ang ilang gikaon di pod karne. Pan ang ilang gikaon. Og ang subject ana nangaon ang mga apostoles nga wala manghunaw. Nangaon sila pan. Mo na context niya. Nga nangaon sila nga wala manghunaw. Og unsa pa gikaon nila pan pod. Wa po sila mga unog ka ng baboy. Pero gisayop pagsabot ang kapitulo bersikulos Biblia. Basa ang musulod sa lawas sila makapahugaw. Wali na yon. Baboy mo kaon matamusod mga di gina makapahugaw. Wala na basa-basa tumoy sa bersikulo nga nagipasabot nga ang di ay makapahugaw sa tao nga isulod sa lawas kadto din kanunon. Kanawas bersikulos Biblia. Muna, nga ang tinuod igsuon nga iglesia nagwali tinuod. Pero kung nagwali kag pagtuis bersikulo, ay pagkunoon nga tinuod yung bundok.
Nganuman gipang tuis nimo ang bersikulo sa Biblia unya mo claim pag sila nga tinuod yung pundo ka gipang tuis naman. No. Sa ako nang giingon magisunan. Ang tinuod nga iglesia nagwali nga tumanon ang napulo ka sugo. Ang tinuod nga iglesia nagwali sa tinuod nga adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado. Pag muwali ni gani ka nga ang pagsimba Domingo na di na tinuod nga relihiyon, di na tinuod nga iglesia. Kung imo nang iwali nga ang baboy ipakaon kahinlo na di na tinuod nga iglesia. Nganuman di na tinuod nga doktrina. Dios ang gasulti. Deuteronomio 4 versikulo 13 kadtong napulo ka sugo ipatuman sa tao. Ecclesiastes 12 versikulo 13 ang sugo sa Dios alang nista ng tao. Unya karon muwalig balitan. Mo man nagiingos Biblia buhat 20. Adunay mga tao nga nagsultig mga binalitan nga mosulod sa mga iglesia ug magsultig binalitan. Naon to buhat 20. Di ba klaro ni? Yan pagkutan na, kinsa man pasabot Pablo? Kinsa man yung mga tawhana nga nagwalig binalitan? Pulong nga yung binalitan, ang nasa Biblia, di na mao ang isulti. Tanahan to. O gini mga tawhana, nagawali o mga binalitan. Nagaantig pagtagad ison. Buhat 28. Para ito magkano? Para masabtagin pa kayo. Ang uban god kay di man kasabot kay di mo numi, di pa magtuon, di pa numinaw. Buhat 20. 28. Ya, ang klaro kay ison sa bersikulo sa Biblia. Adunay mga magwali nga nagsultig binalitan. Nga kugihan mo claim nga kining among pondok tinuod ni. Sabi na mga CFD, kining among pondok tinuod gini. Unya ang giwali balitan. Usa ba tinuod niya nga ang giwali balitan? Ya, basa ta. Tagda ninyo ang isinyong galingon o ang tibuok panon. Nga niini ang Espiritu Santo mao ang nagahimo kaninyo nga magbalantay sa pagtagad sa iglesia sa Ginoo ngayang nabatunan pinaagi sa iyang kaugalingon dugo. Ako nahibalo nga magikan na gani ako pagasudlon kabog mga bangis nga mga lubo nga dili maluoy panon. O gikan na gayod kaninyo adunay managpanindog nga mga tao nga nagsultig mga binalitan aron sa pagpamira sa mga tinun-an ngadto kanila. Busa magbantay kamo o hinumdumi ninyo nga sulod-sulod ka tuig. Sa gabi iyong sa adlaw nahimong kamong tanan wala ko undangi sa pagpahimangno uban sa mga lupa. Liman ka. Digo San Pablo, adunay mga tao, o sa gani, magasulti o mga binalitan. Liman ka, binalitan. Way ko kaluoy, aron sa pagpamira. Nagarabungutan na. Kisang pundo ka nagwalig balitan. Kung Biblia ang basihan. Ang Seventh-day Adventist nagwalig insakto. Unsay nabasa giwali na sa mga depender sa SDA. Giwali sa mga pastor. Unsay nabasa sa Biblia giwali na sa mga Adventista. Karon, kinsa nagbalitan? Giwali sa mga Adventista nga ang adlaw ikapahulay Sabado, ikapitong adlaw simana ug mauni siya ang adlaw sa pagsimba, mauna ang naas Biblia. Apano siya balitan? Ilang giwali nga di na Sabado kundi Domingo na, di na balitan na. Klaro nga Biblia Sabado, gihimong Domingo di na balitan. Nagtudlo nga tumanon ang napulo ka sugo. Niya sa mga pundok natudlo na po nga wa na napulo ka sugo. Ang naas Biblia igsoon nga ang sugo sa Dios alang lista ng tao. Ecclesiastes 12 versikulo 13. Salmo 105 versikulo 7. Sa Bible na Good News nga ang sugo alang sa tibuok kalibutan. Apan unsa ingon sa mga tao mangwali nga mga piki. Usa ilang wali,
Wa na tay labot anang 10 commandments kay sa Hudiyo ra na sa mga hintil wa tay labot ana. Di pertim balit ara. Balit ar yun. Oh. Nagwalit ta nga mupahulig Sabado. Pero usay balitan. Wa na ng Sabado, Domingo na. Domingo na ang pagsimba. Wa na yung Sabado. Nabalitan na. So mga tao nga nagwalig bindalitan, na ako sila sa pundok katinuod, pero ang giwali balitan, dili tinuod. Kung naakas pundok katinuod, itudlo tinuod. Iwali nga adunay napulo kasugong tumanon kung naakas pundok katinuod. Iwali nga ang baboy dili ipakaon. Iwali nga kanang bawal ang pag-inom sa pagkahubog ng ilim nun. Kung naakas pundok katinuod. Munang bikil, mga kaigsunan. O bikil. Muna nga dili malibog. Kung ang tao mabasa la Biblia, dili lisod ilhon ang tinuod nga katawhan sa Dios. Dili kita maglisod sa pag-ila sa tinuod nga iglesia kung musandig tag Biblia. Kay walay laing nagtudlog kamatuoran, mao ang balaang kasulatan. Ay mugto sali ka ng referensya. Bisag pila pa na kalamisa inyong referensya. Referensya na gani nga musupak nas Biblia. Suri na lang yun, inangano ka ng referensya ha, nga inyong gibasa diha, para impierno na, di na para sa langit, nga naman, nibangga na sa Biblia. Pundok kanya nagtudlo nga mubangga na sa Biblia, piki na nga pundok, di ginatinuod. Zacarias 8:16, isulti ang tinuod ngadto sa inyong isig katawo. Iwali ang tinuod. Iwali ang tinuod nga doktrina. O sa may tinuod doktrina? Kanang gisuwat sa Dios. Kanang mabasa sa Biblia, mo ni tinuod nga doktrina. Adlaw sa pagsimba sa Sabado, tinuod nga doktrina. Kaya basa sa Biblia. Ang napulo kasugo tumanon sa tao, tinuod nga doktrina. Oh. Ang baboy dili ipakaon kay hugaw, tinuod na, nga naman, nambabasa na. Mga isda walay himbis, alimango, ulang, uban pa diha nga naas dagat og tubig nga nagpuyo, nga walay himbis o kapay, hugaw na og dili ipakaon, tinuod na nga doktrina kay naas Biblia. Itudlo nga ang bunyagan dagko na dili puya, tinuod na nga doktrina. Nga ang bunyagan dagko na. Oh, nga naman, walay mabasa diya nga nagbunyag o nga puya. O sabay, ito na tinuod. Ang paagis bautismo mao ang immersion kung paglubong sa tubig, ang atong lawas ilubong sa tubig, maunay tinuod nga doktrina. Sunod, ang kaluwasan, ibasis binuhatan, tinuod nga doktrina. Pero ang pangutan na, unsa may dili tinuod na pagtulunan. Pag maingon na ganita, nga ang napulo kasugo alang lamang sa Israel, kana mooy mini nga pagtulunan. Kung maingon na ganita nga, way labot ang mga Kristohanon, pagbantay sa adlaw Sabado kay Israel ra, piki na nga doktrina. Di na tinuod. Tungod kay ang adlaw Sabado, gibuhat niya alang sa tao. Marcos 2, versikulo 27. Ang adlaw ikapahulay gibuhat ni alang sa tao. Wala mingon nga alang lamang sa mga Israelhanon, kundili alang ni sa tanang tao sa kalibutan ang adlaw Sabado. Pag itudlo na gani nga ang mubanta sa adlaw Sabado mao lamang ang mga Hudiyo, piki na. Di na tinuod. Kaya ang tinuod diha nga ang adlaw Sabado alang ni sa tanang tao. Kung itudlo na ganis mga magwali nga ang baboy ipakaon kay hinlo na, piki na nga doktrina. Di na tinuod. Kaya ang tinuod diha nga ang baboy hugaw dili pakaon, mo ni tinuod kay mabasa na. Sunod. Kung itudlo na gani nga ang bunyagan puya, piki na nga pagtulunan.
Kung itudlo na gani nga ang bunyag wisik-wisik ra, piki na nga pagtulunan. Inang ano? Wala sa Biblia na. Walay apostolis or apostol nga nagbunyag nga gipagpiskan ang mga tao. Ugwa po yung mga apostolis nga namunyag ug puya. Mga kaigsunan. Mahurot na nagbasa ang Biblia nila, di gid sila nakabasa nga adunay mga tao sa unang panahon nga namunyag ug puya. Gikas na ang tugon hangtod sa bagong tugon, walay mabasang bersikulo nga naay namunyag og puya nga bata. Gikas na ang tugon hangtod sa bagong tugon, di ta kabasa na. Sunod, dili po ta kabasa. Di ka sinisis, paingos pinadayag nga adunay namunyag og wisik-giwiskan ang batang puya. Wala na mabasa mga iso. Mao na mga pagtulunan nga mga mini, patulunan nga mga piki nga gibangga sa tinuod nga doktrina. Nagunita magtuon, akan si kita. Huh? Nga matod pa igsuon sa Osias 4 versikulo 6, ang akong katawhan ginalaglag kay nakulangan sa kahibalo. Nalaglag ang tao kay nakulangan sa kahibalo. Nang di ta kahibaw, ato gisunod kadtong mga doktrina nga hinimog tao ato gisunod. Di naalkansi kay ta mga kaigsunan. Kung mao nang istorya. Na matod pa sa panultihon 19:27, ligiingon din. Panultihon 19:27. Tanaw na to. Oh. Sugo tas 29. Panultihon 29 versikulo 1. Yan, kung magsigi tagay guys tong ulo igsuon, delikado gina. Bisag nabasa na ang atong ulo gahi ng gyapon. Sabihin mo nga, wa may ulong humok. Ang buti pasabot sa Biblia nga di ka mutuo. Gahi jud kang musabot. Ito basahon. Panultihon 29 versikulo 1. Niya ang pahayag sa balaang kasulatan mga isod. Tagaan tagpagtagan. Para mahiban-an ito pag-ayo ka. Panultihon 29 versikulo 1. Bible, good news kung maayong balita Biblia. Para mahiban-an na to, nga kung kita magpadayon sa pagagahi og ulo, delikado iso. Naraw? Kung magkapabilin kang gahig ulo, bisag makapila ka na badlunga, muabot ang higayon nga mahitumpawa ka sa dakong kadaot o dili ka na gayod magkabangon. Naliman ka. Padayon tas magahig ulo. Nabasa na. Nga mauna ang tinuod nga pagsimba. Nabasa na nga Sabado tinuod nga pagsimba. Nabasa na nga ang baboy di pakaon. Pero di kita munuo. Di nga ng bersikulo. Di ka nakabangon. Moabot ang panahon. Walay manilapason nga malangit. Walay manilapason sa balaod nga muadtog langit igsoon sa tinuod. Dagha makasala nga matog langit, pero makasasala nga mahinulsol. Panultihon 19:27 tagaan tagpagtagan. Para masabtan ba na to. Ini ato tuon mo gini. Ang importante isuon nga sa atong pagtuon natin makuha. 19 versikulo 27 mao ni ang pahayag sa balaang kasulatan. Yara. Kung ikaw muhundang sa pagtuon, madugay malimot na ka. Kung makulangan kas kay balo sa pagtuon sa balang kasulatan o malimot ka nas kasuguan sa Ginoo, delikado. Malaglag ta magkaisod. Mao na nga sa itong pagtuon karon, no? Mga doktrina nga gitudlo
sa mga tao nga mga mini nga pagtulunan nga wala itudlo sa mga apostoles delikado na. Purgatorio. Wala sa Biblia, wala purgatorio. Kung miingon ta nga ang usa ang purgatorio mo na usa ka lugar, di kita kabasa sa Biblia nga ang purgatorio lugar na. Wa po sa Biblia mabasa. O di po ta kabasa nga ang mga patay maluwas kung pangadyian. Kita kabasa namin. Mo na gitawag doktrina nga hinimong tao. Mateo 23:14. Alaot kamo mga eskribag, mga parisyo, mga maot, gisuban ninyo ang kwarta sa babayeng balo, aron sa pagtabon-tabon ini naghimo kamog tag-as nga mga pangadyi. Busa inyo rin aguman ang labi pakabugat nga hukom sa silot. Gisaway na ni Kristo ang pagpangadyi. Ang gisaway ni Kristo gitudlo sa mga Roman Katolik. Tanawa ragot. Gisaway naman kanya sa Ginoo ning pangadyi, pero sinetabo gitudlo nila. Gibangga sa pagtulunan nga maluwas ta ang atong ganti ibase sa atong binuhatan. Gibanggaan og pagpangadyi nga ang tao maluwas kung pangadyian. So gibangga sa bersikulo nga hukman ta sumala sa atong binuhatan. Apan naghimo sila doktrina nga ang pangadyian malangit. Di nibangga sa Biblia, di bangga sa bersikulo. Nadaw ba kay di man tinuod. Mao na ang problema karon kay ang mga doktrina nga dili tinuod mo'y gitudlo sa mga tao. Daghan ang nagsubay di. Daghan ang nagsunod sa doktrina nga dili tinuod. Sa metabo mga igsoon. Mo nigingon ako. Ang pagtulunan magkaigsuonan sa purgatorio ug pangadyi mudaghan ang mga tao nga maimpierno. Basig mingon mo nga naghukom mga brad. Dili gini hukom. Kanuman klaro ang bersikulo sa Biblia. Bintaha untag tinuod. Dabi kadi man tinuod. So ang mga tao kumpiyansa na. Inom ta karon, sugal ta karon, sigarilyo ta karon kay mga matay ta. Hoy problema kay pangadyian malangit kay buta. Ug di man dabi kadi man tinuod. So impierno ang padulngan. Muna ka mo ang magkabati sa akong wali karon. Pagtuon mo, pabati-bantay mo. Kaya ka na mga magwali nga mga piki diha, magwali nga mini diha, nga ilang wali para impierno, mura pog tinuod, labi na kung di ta magtuon sa balang kasulatan. Mura pog tinuod na. Oh. Pero sa akong giingon sa Matthew 7:16, maila ang kahoy pinagis bunga. Pwede pa sabot. Nga maila nato ang tinuod nga Kristohanon, ang tinuod ang katauhan sa Dios pinaagi sa iyang mga binuhatan. Muna'y pinakatinuod magkaisunan. Laktod nga pagkasulti, ang tinuod nga iglesia nagsunod unsay naas Biblia kana tinuod na. Ang tinuod nga iglesia nagtudlo sa pagbiya, sa pag-inom, sa pagkahubog nga ilimnon, nagtudlo sa pagbiya, sa pagpanugal, nagtudlo sa pagbiya o pagpagdisko, uban pang kahilas kalibutan, gitudluan nga biyaan siya. Sigpit ang dalan paingos langit. Matthew 7, versikulo 13-14. Sumulod kamo agi sa pultahan nga sigpit. Daghan ang nagasubay sa luag nga dalan nga padulong sa kapilihan ug jutay ra ang nakatultol ni sigpit nga dalan nga padulong sa kinabuhi. Sigpit. Unsa may luag? Luag ang doktrina. Unsa man ang doktrina nga luag? Pwede ka mainom, pwede ka manugal, pwede ka mamalikas, luag kay na. Oh, pwede luag ka. Kaon sa bisang unsang gusto, pwede luag ka. Apa na buta na asa punta. Antos impierno. Ang sigpit kadala nagtudlo og napulo ka sugo, nagtudlo og ano sa bano pahulay, nagtudlo ang dili mo kaon og mahugang mananap, nagtudlo nga
bawal ang pagpanugal, bawal ang pag-inom sa makahubog ilimnon, bawal ang pagpanigarilyo, mao ni siya ang sigpit nga dalan. Apan sultian ta mo sigpit ni, pero daghan ang maluwas ang mga tao kung musubay. Apan ang Bible nagsulti, gamay ra ang nakatultulan. Kung imong tanawon ang balang kasulatan, ang iglesia nga pinakadaghanag membro mo dili tinuod. Sige ingon mo, musa ka naman, nga naman. Klaro ang bersikulo. Daghan ang nagsubay sa luag nga dalan. Gamay ra ang nagsubay sa sigpit nga dalan. Nagkaroon ko ng imong pundo karong pitindakua, pitindaghanag membro, una-una ang Biblia nagsulti, nga di na ginatinuod. Ganun man, kay daghan na kayo. Ang Biblia nagsulti, gamay ra mo subay, sigpit nga dalan. Mao na mga igsunan sa atong pagtuon karong kagbion. Ito kipinaot, wala man ta mga take, apan ato lang gitun-an pag-ayo unsay gustos Ginoo na to. Mangadto matag langit. Kung mangadto tag langit kinahanglan sundo nato unsay gisulti sa tagalangit. Unsay giingon sa Dios atong sundon kay madto matag langit. Pero kung mangadto tag impierno, atong sundon unsay gisulti siya atong sundon to. Mga kaigsunan sultian to. Ang Biblia kompleto ni. Kung ato siyang tun-an, atong basahon, may baluta, unsay gusto siya na to. Kung atong basahon ni, ibalo po ta, unsay gusto sa Dios na to. Tagata mo example. Unang Timoteo 2:4. Kay mutan sa pananaw sa Dios nga ang tanan tawo maluwas unta og managpakabot sa kay balos kamatuoran. Mao ni iyang gusto. Apan unsa may gusto siya wa? Lucas 8:12. Ang diha sa rapis talan makatul mga tao nga makabati sa pulong apan mutungha ang yaw sa kmiton ang pulong nga sa mga kasing-kasing aron dili siya mutuo og dili maluwas. Mao nay gusto siya. Ang yawa gusto nga dili ta mutuo unsay naas Biblia aron dili ta maluwas. Ang Dios gusto nga mutuo ta unsay naas Biblia aron ta mga luwas. Mao na mga kaigsunan nga nining mubo magtuor to pinaot. Nga masabtan unta nato ang kabuton sa Ginoo. Kay basin makaingon ta nga basin mabilong ta sa iyong dili tanan makasulod sa ginar langit kundi kato lamang nagtuman sa kabuton sa mahat nga nasakit. So kung dili tanan, buti pasabot nga daghan ang dili maluwas, gamay ra ang maluwas. Kay gamay ra man ani subay sigpit nga dalan. O kadtong nagsubay sa sigpit nga dalan, mao tong mga tawhana ang nagbatinumanon unsay naas Biblia, nagbatinumanon pagbantay sugos Ginoo og nagsunod sa lakang o sa pahulay ni Ginoong Hesus. Bagang butas pagtapos. Minahang Diyos kanikaw sa mga langit. Salamat din nga biyon, Ginoo. Salamat sa panahon na kaya magkami sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalingin ni Amahan na samtang kami magkapadayon sa pagtuon sa among pagpaabot sa kanimo. Magabaton kami ginong kasiguruhan sa mga kinabuhi. Magabaton kami sa sigurong kaluwasan o andang kami sa pagsugat kanimo sa malabot ng panahon. Pasalog kami sa musala. Among isalig pinaagi lamang siyang bugtong anak ka among unuluwas namin. Bueno, sa alas timbangan sa katanungan ako si Brother John de la Piña kaninyo nga ang pagbutyag sa kamatuoran to sa kaluwasan apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katawan. Nagasalamat maayong gabi. God bless ug babay. Bersikulo lang, walang personal.